maghasong adlaw natong tanan. So karong adlaw na guys, adlawng Lunes. Gikan ko sa eskwelahan nila Lexi guys kaya nagpictorial sila silahang King and Queen. Mini King and Queen. Mara man na. Mamahaw dito rin guys, gang pamahaw na nila oras sa mag alas 11 na. Kaya gi siguro Lexi dadto kaya gi make upan ja. Nama pa ibang mga bata nga wa man yung make up is inahan looy pod. Na himo po tag make up artist. Oy, lami lagi na adoy. Okay. Kasabi. Kikikinsan eh. This ano kita? Mangga! Wow! Indian mango! Uy! Ano hog ng susi? Haharing na itong guy. Uy! Ano? Lagi siguro ba ko? Ang kulroy. Isarain Uy! Isarain mo kay ginuko! Allah! Nga ang guys! Dahil uniform nila Lexi guys. Puti. Ako. Ano yung sabihin? Gada-gada-gading. Tuan. Hagip lang, ano? Long time, ES. Sana? Elementary school nun eh. Mini King and Queen of Hearts 2025. Kuhan ko nun nga size, dapat 16 to. Dapat may 16, 18. Paparas like sinada guys kay Kuan. Nag-exam pa sila. Diyan alauna mag-practice sila. Dagay at ali. Ang mawatog pas diyang baba. Sagaan guys, luto na yung kuludo. Munggos, sinuban nga. Munggos, ibutang bago. O kamunggay. Gang pamahaw, black. Kuha na. Kami na dari kasi na next tatay to as hagna schedule ni tatay ron sa isang cardiac panel si Purami nagkuhan uban ug si Undoy. Mga tanin jo guys. Magkaala ba isa? Kaon ka te? Nangga? Dapoy ko alya. Piniritong bangus o itlog o karing saringan dani. Meatloaf out. Og ni imong nanay pa sa una bing wheatloaf. Di ba malagit ka? Ako pa. Kunbit. Hindi ka pa rin mo sila yan? Wa aglaki mi, laki ni. Ag wheatloaf. Wheatloaf. Witlock. Witlock? Witlock. Wheatloaf dahil. Nami ang lagi. Ini ay. Magdunag pa ko tayo. May daghang luto. Oh. Do, agbaboy na ha, do. Agkulungan. May asmang dahil. Wa man lagi magaron ning itlog wa mo na ngaon. Ang uban kay nagbayad jud pa make up pero ana raman ta dapat magbayad og make up ug kanang inig ka akto na. Lubang ina nagbayad ako haram sing kon ka nagnaw ni Lexi. Niluam ko mag-chat man kumpara mi da. Sa duman sila nilarga ganyan na yung sida nga. Dadaan na magandang make up. Ako ni mag-make up. Mato ako na nag-make up. Hindi mo ko hilig-hilig make up. Ang nangaw na. Hindi mo ko hilig-hilig make up. So, kama ako magbansay-bansay. Basta ahang kaugalingan. Anak. Pagpapahan kama ako bansay-bansay. Pero, pero naluin po ko sa ibang bata nga lang. Laspad agnaw. Nag-apila na naman pa niya. Namias utan, oy. O mo nagkaan, Ben? Bago pa na ito. Tasan ko. Maadyo-kadyo. Maadyo-kadyo umuutan. Di adlaw-adlaw mag-shampoo day kay makadaot sa buhok. Ning agas na? Isuig ko an. Okay. Isuig lubi. Sabi.
Dali ka kutuhon. Labi mangga nga dogs man kaha. Kanya na. Nga naman eh, kib-kiba ni Ring. Iringa si Aliana. Iringa. Mura mo lagi Ring, kinib-kiba na. Tulihan na mo ko. Aw, saan ni Brian? Hala. Gabahang bibi, oy. Kasi nag-make up mo, be? Si mama. Nahimon ko make up artist dari sa eskwelahan. Piposing ko no, be? Ano ba? Mamina mo Kuya Junel. Iwan! Junel, isaray mo picture sa atari. Tanaw ra yun. Tanaw, kare mo tanaw Kuya Junel. 1, 2, 3, smile. 1/3. Relax sa tanaw. Yes mo na yung kilay. Tanaw Kuya Junel. And 1, Smile, Paul! 3, smile. Smile! Katawa ate. Smile, punoton ka nung ice. Bot diha oy. Katawa. Hi, I'm 8 years old from Radio Santa Mabuhay. Good afternoon, everyone. My name is Lexia Lorato Fernandez. I'm 7 years old from Radio Santa Mabuhay. Ay, kamat, Paul! Diyan, Paul, ang kamat! Kian. Lipa. Atro. Gitsit surapun. Bau. Go. Nah, kaya. Nah, go. Hi guys! Nauli na dahil Miss Bingbing. Diyan na po may padung sa among silingan kay magkuha Miss Bingbing sa baboy nga ang gipalit dari sa among silingan. Palit mo kong baboy. Miss Bingbing da. Wala gidas liksi kay naitaligsik. Unsa man ni Bing tae? Ja, ipapadugay mining kuha ni Aliana ijang eskwelahan ja nilawas kog palit og lawg sa baboy. Ja pag kuan pag gikan pa mi nag practice liksi dato eskwelahan kay karong Bernice na mag-ilang kuan mao ba rin katong giagian beng puaram dato datos ibabaw nanay nice kaso kabasakan tarag ba ito dami daris basakan napakadarig tag ija ibayaran naman to daan. Handumana ni sa katong sobre ni Lexi sa King and Queen. Kay kuan man 60% sa ginikanan anja 40% sa eskwelahan. So namay na ag kwarta ni Lexi kay 16,500 man ja namay sobra. Ahantang ikuan og cellphone ja. Mura mas giganahan ko daring baboy kay dako naman gud siya guys barato ra. Haning ikuan padakon pagajinina diyan na pang ibaligja 4,000 naman ilang 4,000 naman ilahang kuan baligja ja katong kadodo baktin pa dito kajo tuit galit to ija kani madako na murag 25 or 30 kilos nami ilang mga gulay na daghang sili lami na ikuang sili og magkumbag nang ka siling kaguko ni nga dari sa among guys. Siling kaguko. Musig nag-iro. Apoy
Batong, taong. Napay tabako. Dari mis na hapon. Ayo! Dara guys. Dara baboy na. Dik. Diku. Dik. Diku. Nah. Dako buyag. Murit sing naman siya kay may tubig. Busing-sing. Sa taging leksi. Cookie. Baji mo good ni. Siya na all dakag simot. Walo pang pati diyang abaga. Halay kay dagag abaga. Danggan pa imo pa danggan. Mo man siguro ning di ba ni maog cactus? Unsa ba rin eh? Mungita pa kog langkay kay ikahaling. Ay, dali lang kayo. Buhi man. Ato, bus langkay. Bus atang bahay to ah. At tao ng bahay. Ato lagi. Unsa mo na natubing kujuron? Di ka di magkasadila. Ang tagbay. Agtagbay. Gwapo pud pagkapanday do. Ay, salamat ka jo. Wa ni tong kuan nagkanding. Sibag be. Mag-isip mo ay siguro. Sa. Di mo ako masipo. Ayay. Bakit ka duha ng tubig ay? Palinda ko ng tubig. Mabuhod ka na ni. Oh my God, Di ba ka na mo gawas? Adik ka gawas. Dili kay nay. Ha? Mikay nay. Hi guys! Na di na Miss Bay nakuha na magbaboy. Handumanan sa usa ka awit ang baboy. Ayahay ko kaso ang napalit nga baboy guys kay mako na ja 4,000 ra. Palit ko lawog tag ag kilos law kay tag 41. Napalit ko na po ka kilo. Dagan sa ini ko ning kasi sa palihog din ka. Ja pagdana daag asin palihog. Kamusta inyong cardiac panel, mother? Naman, maintenance ko itong pagkaon. Kaya nga, pagkaan, parang sarapakanon. Grabing babuhang tatero na. Sida na eh. Isa may isa rin itong pwede ko. Diyan na, why mga bawal si tatay? Wow, magyapon lagi. Bawal gyapon ka ito nitong mga gatas mo. Painom. Glucerna? Mo ka to. Mo, lagi to. Kaya para diabetes. Anong pagkaon, maintain. Thank you very much. Gamay ko. Kamay na Mangga, gamay lang. Sagi, adi, Ay, ginoo ko. Sa prutas, gamay. Rahaitan na lagi ng kutsiliw ah. Ay, sus, ginoo. Pagkaan. ko ni mo katap. Agpan, gamay rapod tay. Di ka dyan isa kong Sila no kung pandag ko naman. Kaya ginilingin ka na bahay ng panigiro. Mao din nanambog si panda. Para naman kayo bang Sahay, dis Domingo, di mo sa Domingo, katong marunay. Kaya dahil sa init ka man, di mo sa kabuo. Malatan. Ngay, hayahay ko sa napalit baboy na yun. Ang sa baso sa utang, gamay lang sa mo. Kanireng isuwa nja nay. Kaon mo gulay, kaya mo gapa mong samot. Ang mga kamang ko na dito, ha? Ang doon. ito niya ang ito. Yan. Ito yan ako nung, ano ka na? Kunay. Ang kanay? Ang sa? Mangga? Pero iman, Indian Mingo. Gamay. Alay na, ikilaw. Kung mo karason. Kanta guys! Mangga, Indian Mingo. Libing. Kung daw sa... Yung mga, iso ang mga tagabi, kisa Jupar ko, lasin ko pa. Timo, ditay ko tasan ka tayo. Hindi mo kung Pero malambog. Yan na resita, vitamins. Ang batawi na. Multivitamins naman ang napoy. Ang virus, ibaradon, di anemic pa kung dito. Isa din sa dugo, 130. Mga gapong doktora. Lahir. Di, dahil sa pagkanato, katong bata, katong na ipaggawas na ito daw.
Tungkatan yung papagawas natin yung nga bawal ang mga insure nga na. Ah, Ang nagreportahan, awa ka diha dahil. Wala ka diha dito. ko rin namdam na. Awa ka diha, maglagang, diha maglagang, yan nga, bawal ang tungdan, gako, tunga ra, o manggapi, kasra. Dira na Gamay na kulitan. Samok-samok ti premis mga nar. Sus, dara binigay pa picture. Naghayag pa picture for me, no? Jangan nagsusunod. Sakit yung manipon, lagas. Yan nga ako nito. Dira te. Ako nito. Nangangat mo, dapat hindi o. Dahil naka-off mo, picture. Di sa mo naman nga restaurant. Gamay na sa mga nangangat pa sa O ba yan, Nay? Hagna. Lame community. Ikaw mo di makaingkib. Hindi mo, pansag ko tasan ng gabi. Kaya isuso, kung nasabok, kahit sabi pa man. Timo naman magluto, di naman naman tigiban. Kung among di batutan ng format, kubasa pa doon ka mong gaya. Kasi oras sa amo na magkajak pa nila. Alas 11 na may karjak panel. O may kasama ang gisa mga pagpasting. Kasadyak man, pag may dapat na ito, alas 12. Alas 12 di kayo alas 11. Kaan na dyan eh. Ay na po, medyo ka oras. Galauna pa kanon. Ala, ni si Juan, may rin no, so may timaan sa Ah. Ang tiguang na kuno, na po doon ka oras. Fasting. Oo, kasi pagkaon. Paano to kunin mo katapad, Nay? Lagi mo tapad kay kung ano. Di naraman, Nay. Ang tiyan, yung tiyan kang tipongpong. Di, Nay. Tidakang ka na to. Di ko, Nay. Mapalis na katapad. Tuog mo na mapalis. Magabi eh. Hindi nagabot tapad yun na nagtatege. Kanga padre. Makalistorbo ka nila ha pag walop-walop. Pan ba? Tuloy, nagpilapit, lugar na. Ang may buhaton. Pagkaw, inabot ka na Ang dito. may tabla. Ang insa tay. Ang padang kuno katri. Dito gamay rin ito. Mudako na. Dahil masiyan ng luwi. Di Ang na. terti, ang sitero kasi ang janitaris. Dahil ang sitero kasi gaon mas mo. Di, Kumbay. Nay. Ang mamira. Nay. Nay, di na. Lugang. Iyo, lugang. Gaon lagi sa katrian. Di na guna padugos Aliana. Di na. Dako na diyang mamaali Di bitaw. na, di na naman kumutapad, Nay. Yang tapos katri. Takilin mga ko. Kapilo siya ang sunuluhagan. Isuhod. Karon to guys. Doki mo ma. Kalam to namin, bato namin yung. Hala, dog ko na mo Romeo dahil sa tatay. Tay. Namin lagi sa na tatay na New York. Oh, dito na doon. Hi sa mga taga New York City. Ate, mayroon ba man siguro na? Lugar mo ano natal. Di na kanay? Kaya naman. Wala di aslam ni mga ano. Ano yung kuman? Hindi ko din kay katasan ko. Sa Tay. Ano luto? Hanggang pamahaw ganyan, alas 11 naman to. Ito pa na kubuan. Hanggang panihod to, karon na po. Kaansa ko pa na ako. Nay, pansit. Malutuan ng pansit na diha, Ma. Pansit taog ba po, nay? Ang sabi ko. Ang galit. Ugma po. Napay karning babayo na. Ano ito yung baboy? Ito yung mga babayo na laplapan, bitaw. Mga pilahan ka ng kiluhan, ay. Wala pa yun. Baboy? Baboy din. Ang baboy ko hindi. Pero bintaan na lang kay Dako na. Uy, kilo ko. Ano ba to? Gipasan, gipasan. Tama. Ginadungan. Sanitado. Kaya mo ba yung mahulad sa mahulad? Hindi ka Ito, silik, sige ka po siguro to. Ano kayo sigdan? Sako. Ala, nanay manok na nood. Agam, kasugba ko dani ron. Ano na? Makalaha, gayud karon manuka ka. So, Sama. makalaha day. Di naman kumutapad. Kamusta imong pag-eskwela yan ah? Tira, Tay. Hani may imong gikatunan dito karong adlaw ah? Meeting mo ko sila. Ha? Nag-meeting. Sa kuya, nag-meeting mo? Sana all nag-meeting. Juan. Day. Hani gikatunan ni mo rong palisa ang eskwela? Asan yung gibuhat? Hani may gimitingan? Hindi ko ano. Ang gaya. Ujap? Din sa mga ano. Napay ujap day. Hani yung gimitingan? Ujap? Day. Hani gimitingan ninyo? Ilang kilo na ay? Ag No. na po Ilang kilo? tag 41. 41 times 10 equals 410. Ah, grabing bright ang Aisa.
Arang ko kuwapa sa kasog, tindiro. Ganyan ko guwapa ko ko kadyo. Ay! Tay. Sana all. Bisa na di na At makumuta. tuskwante, at tulis ko, magsigig pa rin. Ilan ni Sil? Dako na Dili. makutay, di na makumuta. At tulis kapit sa Tumlawal yun. Ha? Emboiler. Ito nang isirad na. Ginawa ko. Magkaon sa ko guys, mga ulit ninyo guys.